giingon nga ang kahiusahan mao'y mithi sa tanang kalambuan. Tungod niini, nahimugso ang Bohol Cooperators Credit Surety Fund o BCCSF. Kami sa BCCSF, mao ang damgo nga mikutay sa mga paglantaw sa ubang kooperatiba aron mutimbayayong sa pagkabot sa ilang gimithi nga tingusbawan o kalambuan, pinaagi sa pagdasig, sa hiyas, sa pagtinabangay o sa walay puas nga pagtuon sa matag membro, sa pagligon sa ilang hugpong o sa pagugmad sa ilang mga patigayon. Wala mag-inusara ang BCCSF ning maong damgo tungod kay mibulig ang probinsyal nga kapangagamhanan sa Bohol ug ang Bangko Sentral ng Pilipinas daw tulo ka mga lambo sa pisi sa susamang paglantaw alang sa kalambuan sa turismo, agrikultura ug uban pang mga pakigbisog sa panginabuhi. Magsugod ang hataas nga kutay ni maong tabang sa BCCSF sa usa ka inhenyero sa lungsod sa Kalapi. Ako si Engineer Ben Comoda, mechanical engineer by profession, owner sa Bearcap Light Metal Industries. Nag-start ang Bearcap Light Metal Industries the year 2000 only as welding services. And then after 2 to 3 years, nag-start kami og fabrication sa agri machineries. Nag-avail kami og surety loan. Bigto nag-start ang expansion sa business namo sa manufacturing. Nagapasalamat kami og dako sa BCCSF sa financial support nga na hatag sa among business nga nagani ka dako ang among business karon. Kung dili tungod sa ila, dili pa namo ma-achieve kaning status. Mao kini ang nagkalain-laing makinarya sa panguma nga gibaligya sa iyang outlet sa Dakbayan sa Tagbilaran ug lungsod sa Tubigon nga andam og taganang moserbisyo sa katawhan. Sundan nato kining kutay dito sa lungsod sa Carmen kung giun sa paglambo ang iyang kakawan tungod sa BCCSF. Ako si Efrin Garcia sa kamag-uuma og kakaw diri sa Carmen. Kaning akong umahan usa sa tubag sa programang pang-agrikultura din sa lalawigang Bulanon. Usa ako kamimbro sa Carmen sa Mangnayon Multipurpose Cooperative din mo'y nagbubo o dugang puhunan sa akong umahan. Ako mapasalamaton og dako sa surety fund na mo'y nagpaluyo pagpanambo sa akong kakawan. Dako yamot ang damgo ni Manong Efren nga ang lungsod sa Carmen dili lang unya dayuhon tungod sa katahom sa Chocolate Hills kun dili malumay usab ang tanang mahidagsa sa Bohol tungod sa iyang lami ug pang world class nga tsokolate nga abot sa iyang katawan. Ang Bohol Cooperators Credit Surety Fund o BCCSF mo'y katulong nga credit surety fund nga tukod sa tibuok Pilipinas. Kini misanong sa panginahanglan sa tanang micro, small, medium enterprises, cooperatives ug non-government organizations sa ilang pagpanghulam ug puhunan ug pundo sa bangko. Nagsugod ang BCCSF sa 17 kaunang mga miyembro, uban sa mga chairman sa maong kooperatiba ug sa mga tinugyanan sa Bangko Sentral ng Pilipinas, gihimo ang pagpirmahay sa Memorandum of Agreement o MOA niadtong Pebrero 15, 2009. Sa maaging tuig 2016, naaprubahan sa Kongreso ang balaod Republic Act Number 10744 kon CSF Cooperative Act nga mao'y makapalig-on og dugang sa mga credit surety fund.
sa laing sumpay ning maong kutay, mudalikyat kita sa dakbayad sa tagbilaran. Ako si Marisa Remulador, aduna kami negosyo nga nagpaabang og sakyanan. Napalambo ang akong negosyo ug nadugangan ang akong mga unit pinaagi sa tabang sa surety fund. Nagpasalamat akong dako nga nihatag silag pagsalig kanako ug niasinso ang among negosyo. Salamat, salamat, salamat sa BCCSF. Kauban ang iyang kapika sa kasigkasing, mapahiyumon ug mahangpunon silang moalagad sa tanang mga turista nga mahidangat sa probinsya. Kining maungkutay sa pagtabang wala lang magakot sa panginabuhing pang-agrikultura o turismo. Apil usab ini ang Okay-Okay. Ako si Analisa Ali, usa ko ka wholesaler and retailer sa Okay-Okay. Usa ako ka membro sa Bagtik Masagana MPC nga nakapahulam og igong kantidad ikapuhunan sa akong negosyo. Mapasalamaton ako og dako sa Credit Surety Fund nga maoy nag-abag sa among kooperatiba. Daghan kayong salamat, BCCSF. Mao kini ang dakong budiga sa iyang mga okay-okay nga kaniadto usa lang ka gamayng lawak. Sa pagpadayon ni maong kutay sa pagtabang o paglambo, muadto kita sa lungsod sa Katipian. Ako si Mr. Ranulfo Lasia Suarez, manager sa Bagtik Masagana Multipurpose Cooperative. Ang Bagtik Masagana Multipurpose Cooperative nagsugod sa 8 ka membro sometimes in 1986 ug karon aduna nay 3,079 members. Pagsugod niini nag-arkila sa second floor sa Katigbihan Public Market ug karon ania na kita sa bag-ong building nga natukod sometimes in 2016 ug nakatabang kami sa kapin kun kulang 2,000 ka mga membro. Mapasalamaton kami og dako kay kundili pa tungod sa BCCSF dili kami mulambo sama karon. Sa pagkakaron, kusog kayo ang kaugmaran sa ilang patigayon. Gani ang ilang grupo nakapatukod na og duha ka andanang dakbalay nga dayag ikapasigarbo sa ilang lungsod. Sa mubo lang nga panahon, daghan na ang natabangan nga mga loan sa bangko. Padayon ang among pagtabang sa mga gagmay nga mga negosyante ug karon miabot na og 15,000 kapin kun kulang, mostly micro entrepreneurs ang natabangan sa BCCSF. Sa tuig 2013, ang BCCSF mao'y napili nga most outstanding CSF sa tibuok nasod. As the current chairman, dako nako nga pasalamat sa mga members labi na sa provincial government of Bohol, Department of Trade and Industry, sa IGLF, sa Land Bank of the Philippines, Development Bank of the Philippines o First Consolidated Bank isip mga partners, o sa Bangko Sentral ng Pilipinas nga mao gayod ang nagsuporta sa CSF. Nagawag ako sa tanang kooperatiba sa Bohol nga moduyog kanamo. Hugpong na sa BCCSF. Dili muligon ang usa ka pisi kung pipila lamang ka mga lambo ang mutagik niini. Sama niini mga pinya nga nagkinahanglan og daghang elemento aron siya mulambo. Kami sa BCCSF matud-anon sa pagsanong sa inyong panginahanglan. Kami nag-auhag kaninyong mga kooperatiba nga muduyog kanamo aron mas balig-on pa ang kutay nga nagdugtong kanato sa atong mga pakigbisog. Dungan natong kabuton ang pungkay sa tanan natong pangindahay. Walay damgo iposible kung kitang tanan magkahiusa. Dali, hugpong kanamo.